Yo, what's up guys? Didib here. Another day, another vlog, no? Dugay-dugay gid ta wala maka-upload sa YouTube guys kay na busy sa work. So, good morning, good afternoon, good evening sa atong mga viewers diyan, no? For today's video guys, I just want you to witness may unboxing sa ako gi-order na kuan tent from Nature Hike. Let's go. Plano na ako guys is mag-camping-camping, no? Disclaimer lang, no, dili ni kuan, dili ni sponsor. So ni murag manual man yata ni. Uy. Ala ka diha. Uy, bag pa oh. Pagkatibay. Pagkatibay sa bag. Oh my god. Okay. Nakadikit lang ang iya ko ano, manual sa bag mismo. Maintenance repair. Okay. Nadiri ang iya kuan. Ang iya procedure unsa nimo pag kuan sit up. So i-try nato ni og kuan sit up, no. First time na ako ni maka kuan na ni guys. Ka sit up og kuan tent. Okay. Yan lang sa ka. Gusto na ako mag-adventure. Okay na ang lansang niya, oh. Pang kuan, tapak sa lupa. Gusto na ako guys mag-adventure. Try new things ba? Try new things. Sige ra tag kuan, sige ra tag trabaho. Try na pud na to ng lahi na mga style kinabuhi. Step 1. Okay. Kani siguro ang kinakasalog niya. Ay, dili. Ano yung pangtabon? Mao ni ang ay, okay. Tapos lo. Okay. Kalitag siya kuan oh. Sulod-sulod ba? First time yun ako ni guys mag sit up og kuan tent. Lah. Hala ka diya. Anak daw nakabutang. I-X nimo. Then X tapos okay. Span sulod dire. Dire sulod. Sulod po dire. Hala ka diya. Hala ka diya. Si madaot. La. Na. Ay, okay. Step 3. Kabit. Kabit 3. Ito. Puro man lagi siya guys. Kasi ko ano. Finally. Na. Yan. Yung.
Na. Ano, raday ka simple. Dali, raday ka ayo di eh. Sulod ta mo sa kuatent. Na. Asan si Tuan? Nara. Muskit. Ay! Yak! Wih. Kaigang. Isa. Pwede po ni siya abrihan. Dari. Dire, suga. Pwede suga dire. Okay. Kigda. Ano yung kigda? Camping ta guys. Camping. Sakto yun ni Duha. Doon siya maigo. Thank you, Nature Hike. Baka naman. Puso na nato balik. Pastor. Nahinay na. Pwede na ta mag camping. Right. Yung nara siya. Ang birahon na nimo. Try nato na puhon. Okay. Yeah. Yung kinahanglan siguro ni proper na buan, pilo-pilo. Siguro na. That's it, pansit. Let's go, camping. Thanks for watching, guys.